Gipasalig sa taga-Department of General Services sa Mandaue City nga masolusyonan na unya katong problema sa street lights o sa kakalsada. Kagahapon, napakita nato katong reklamong masuga nga gingong magsiga noon kun adlawan. Apan may mga oras nga paungon kun magabi. Nanghinaot ang mga opisyal sa barangay nga masugdan na ang nagniog nga mga poste aron mapabiling luwas ang maong dapit. Ani ang follow-up report ni Nico Sereno. Talagsaon kun makonsidera sa pipila ka mga residente ug mga motorista kining street lights sa Center Island sa may AC Cortez, Mandaue City. Sa impormasyon nga nadawat sa Balitang Bisdak, may mga oras sa gabi nga ngiob ang dapit kay dili magsiga ang suga. Apan kun adlawang dako, may mga oras sab nga magsiga na hinuon kini bisan kun dili kinahanglan. Gisusi na sa taga-Department of General Services ang lamppost sa dapit. Matud sa nangu sa Street Lighting Division kay miagi na nga naputlan og kuryente ang maong mga poste na usab ang timer niini. Tag 12 oras ang pagsiga sa maong mga poste sa suga. Kana kay naputlan man na siya sa una, ang timer na niya, wala na siya maset og tarong na. Mao na nay usay nga musiga sa alas 10 sa gabi. O mopaong sa alas 10 sa kuan. Bay kuan man na siya, set na to sa timer niya. Gipasalig hinuon sa taga DGS nga masolusyonan na unya kini nga problema. Ako na siyang gisurvey gabi. Mao na resulta nga amon ang usbonon ang iyang kuan. Kay tungod na putla na siya sa una. Bisan ang mga barangay officials mihangyo nga solusyonan kining maong poste sa mga suga. Kay buot sila nga well-lighted ang dapit kun magabii aron kalikayan ang paghitak sa mga krimen ug disgrasya. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.